bakante nga luna, bisan unsa kagamay ug bisan kadtong labayanan ug basura kaniadto, nahimo na karon nga garden. Mauna usab kini ang source of income sa pipila ka mga kawani sa Talisay ug nakapanghatag pa sa abot ngadto sa mga kabus. Ani ang RTV Presents ni Femari Dumabo. Sa ka-corner sa Talisay City National High School sa Barangay Poblasyon, makadani sa imong atensyon ang mabalukong arko sa gulayan sa paaralan. Ug tapad niini ang susama gidisenyo nga murag anaa ka sa usa ka coffee shop. Sa pagsud sa luna, musugat kanimo kini mga gipang tanom nga okra, sikwa ug uban pang mga utanon nga kaduha sa usa ka semana. Maka-harvest sila og 20 ngadto sa 30 kilos. Ang mga luna labayanan og basura kaniadto. Apan karon susama na kinig usa ka mini farm kay napay luna alang sa mga gangsa nga kun ibaligya tag 1,500 ang matag usa. Anausab sila'y mga itik ug manok. Og nakanindot pa kay anausab sila'y fish pond nga puno sa mga tilapia. Ang maong garden nagtuyok palibot sa eskwelahan kay kaniadto wa kini gamita. Ang mga nagatiman niini mauna mismo ang naghimo silang organic pesticide ug fertilizer. Usa kini sa luna sa unang bakante sa likod nga bahin sa eskwelahan ug tungod sa kagamay sa space niini wa kini gamita apan karon ang nagdumala nining tunghaan ang nakadesider nga gamiton kini tanang mga bakanting luna himuong garden. Hinungdan nga puno-puno na kining dapita sa mga utanon ug giplanuhan pa kini nga himuan usab og mga prutasan. Nadaot man kini sa bagyong Odette apan dali nila kining gipabarog pagbalik. Ang nakaanindot pa kay ang dapit mamahimo usab nga matambayan. It will also allow for the students nga mabisita nila, makakita sila sa changes, ma-deviate ug ma-absorb sa environment ang mga stress sa mga bata ug mga magtutudlo. Samtang kini mga job order employees lakip na ang mga gwardiya sa eskwelahan libreng makakuha sa mga produkto ug ipamaligya aron mokita usab sila. Dako jud kayo og tabang ang among garden ma'am kay kanang kami wala mi sudan sa balay so makadami nya. Katusang mga parent nga mga maghuhag module diri ma'am nga nagtan-aw mi nga lisod. So muhangyo sila, maibog sila, amo jud silang hatagan ma'am. Gawas nga gamit kaayo ang garden sa subject sa mga tinun-an sa TLE nga maghisgot kalabot sa agriculture ug horticulture. Ang ilang pananom nakatabang usab sa mga kabus nga banay ug ubang mga organisasyon. Gani aduna sila pa-feeding sa mga ginikanan ug mga tinun-an nga mokuha og modules. Dinhinaw sa bupalit ang mga magtutudlo sa halos inadlaw-adlaw nila nga panud-an. Maghatag nga mi sa amuang linkage sa other institution, mga private institution sama sa urban poor, amo sila gi-adapt nga kami maghatag nga mga utanon og usahay isda nga na-harvest. We find it very sustaining, labi na sa amuan, labi na sa panahon karon nga pandemic tanong nga kinahanglan kitang magamping sa ato ang mga pagkaon. Ang uban sa ilang pananom ug ang gibuhi nila nga mga tilapia hinatag sa Department of Agriculture. Hinungdan nga andam usab sila nga magpaambit niini sa kambisan kinsa nga nagtinguha sa paghimo og susama nga proyekto. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. O kini ang akong short dokyo.